Hello! Kumusta ka mo mga kaigsunan? Kini si Pastor Rod, Pastor Rodrigo, sabi kaingon nga ang Ginoo magapanalangin ka nato. Dugay-dugay na ko nga wala makatudlo sa pulong sa Ginoo. Niining akong YouTube channel. Apanalipay ko nga karong higayuna magapamalandong ta sa pulong sa Dios. Hinaot nga ang Diyos makigsulti ka nato. Mag-aampo kita. Langit ng Amahan, nag-aampo ako nga ikaw magpanalangin. Nga ikaw ang kamatuuran, ikaw ang kagawasan o kadaugan. Ikaw ang matuod nga saniganan. Tabangi o Diyos, masabtan na mo yung mga pulong. Imong gahom sa Holy Spirit, sa imong pagbantay o paguna. Amen. So mga kaigsunan, ining kahigayuna, mag-aisgot kita sa pulong sa Ginoong Hesukristo nga nagaingon nga dinhi sa Biblia, no? Sa ato ang basihanan mao ang Biblia. Ikaw na malandong nakatungog nakita niini sa kamatuuran diha sa pulong sa Ginoo. So atong isgutan ngano nga ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, kinahanglan kaayo sa tuang kinabuhi. No? Nganong ang pulong sa Dios kinahanglan kay sa tuang kinabuhi. Nga iwag sa tuang kinabuhi. Kay ang pulong sa Dios, una sa tanan, ang Biblia, ang pulong sa Dios nga nakasulat niini, nagahisgot kini sa mga kamatuuran, sa lagda o nakasulat ang mga tudlo, mensahe sa kamatuuran sa atong Ginoong Hesukristo, sa tuang Ginoong Diyos. Na din nakasulat. Nakasulat dinhi ang lagda, mga balaod o ang kinabuhi sa pagbuhat sa Diyos sa kalibutan o bisan pa sa kamatuuran nga ang Dios nagalalang kanato nga mga katawhan diha sa mataro nga kinabuhi. Naa dinhi paghisgot about sa kamatayon. Naa diri hisgot about sa kaminyuon. Kung nalibog ka, kung pabayot ka, patumboy ka o pakuan, nalibog ka sa imong kinabuhi, ayaw kalibog. Kay ang Dios nagahatag kanimo nining kamatuoran. Di sa Biblia na ingon gibuhat babae o lalaki. So insakto. Klaro kayo. Male and female. Wala na. Kung pakapin pa, pabae at patumboy, dili na nakaboton sa Ginoo. So naa dinhi sa pulong sa Dios ang kamatuuran nga angay natong huptan. Nga angay natong tingwaon, nga angay natong sandigan kay naa dinhi ang kaluwasan. Naa dinhi nagasulti ang Biblia mahitungod ni Hesukristo. Kay mismo si Hesukristo ang pulong nga nahimong tawo. Kung nangita kag kamatuuran sa Biblia, nangita kag kamatuuran o giya sa imong kinabuhi, kini Biblia. Basaha. I-download sa imong cellphone, i-download sa imo ang asaman, tagaig pamaagi, nga makabasa ka diha sa online, aghana kaayong pamaagi. Kay ang pulong sa Ginoo kaduha, ang Biblia, makita nato ang kamatuuran. Makita nato ang kamatuuran kung unsay insakto o maayo dinhi sa kalibutan. Kung ikaw dili ka magbasag Biblia o dili ka maghatag panahon sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo o sa imong pagbasa sa pulong sa Ginoo, imo ka nang kinabuhi. Pinaagi sa gahom sa balahang espiritu, adunay dakong kabag-uhan. Kay kung atong pamalandungan o tagaan atong pagtagad, ang pulong sa Diyos gamahanan. Hait pa
sa duha ka sulab nga espada. Moingon jud ko nga ang pulong sa Dios kamatuoran. Ang pulong sa Dios kadaugan. Siya ang kamatuoran. Sumauna, kung nangita kang kamatuoran, basa sa pulong sa Ginoo. Mabasa nimo sa Juan 4:6. Juan 14:6. No. Basahon na to na. Sa Juan 14:6 nagaingon ang pulong sa Dios. Unsa may giingon niya? Sa pulong sa Dios. Klaro ba? Si Jesus niingon, ako ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Kita niyo na. So naa diri ang kamatuoran. Pag-ukab nimo sa Biblia, sa bag-ong kasabutan, dinhi sa bagong tugon, makita nimo nga si Jesus ang dalan, kamatuoran. Walay laing kamatuoran kundili naa ni Jesus. Kung ikaw karon nawalaan og paglaom sa kinabuhi, nga ikaw gusto na nga mo give up, mo surrender sa imong kinabuhi, pangita ang kamatuoran sa pulong sa Dios. Kay ang kamatuoran sa Dios maoy kagawasan, maoy kadaugan sa mga tawo nga nagalakaw sa kangit-ngit. Kay ang pulong sa Dios sharper than two-edged sword. Hait pa sa suwab sa espada. Sutugutan nato nga masabtan nato nga ang pulong sa Dios gamahanan. Kay dili lamang kana kay ang pulong sa Dios mao si Jesus. Siya ang pulong sa Dios. Kung sa atong kinabuhi kita nagpadayon sa pagpakasala, nagapadayon sa pagbuhat sa dautan, duula si Kristo. Pamalandungi, ablihi ang Biblia mo nang diha kay importante sa akong giingon. Kay sa Juan 14:6 ingon sis, ako ang dalan kamatuoran. Ha? Ug kinabuhi. So, bot pasabot nga ang pulong nga naa sa Biblia o ang Biblia nagatangkob kini sa kamatuoran mahitungod sa tuang Ginoong Hesukristo. Mao na nga kung ikaw wala man motuo, pangita o Biblia adto sa Bible app, download, dayon tan-awa. Naa diri tanan ang paghisgot sa dili pagpangabit, dili pagpangawat, dili pagpatay, dili pagbuhat og mga kadautan, naa dinhi tanan sa pulong sa Dios, dinhi sa Biblia. Kung naa kay problema sa imong boyfriend o mga banpa nga butang, naa diri sa pulong sa Ginoo. Read your Bible. Kay mauna na diha ang kamatuoran. Ikatulo, dinhi sa pulong sa Ginoo makita nato ang kaluwasan sa atong kinabuhi. Si Jesus ang naghatag sa kaluwasan. Kung inig basa nimo, itong gibasa Juan 14:6 nga giingon diha nga si Jesus nitubag, ako ang dalan kamatuoran ug kinabuhi, walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanako. So, muagi ka sa ang Ginoong Hesukristo. Di ka pwede nga muadto sa amahan kung dili ka muagi kaniya. Because He is the way. So, you must pass to Jesus. And then, if you don't have that Jesus in your heart today, wala si Kristo sa imong kinabuhi, lisod, kinahanglan makita nimo si Kristo. Pangitaa siya sa imong kinabuhi, kasi siya ang kamatuoran, siya ang dalan, o kinaa din sa Biblia ang kaluwasan.
So ikaw karon nga sinakay problema sa imong kinabuhi, sa imong sa lipeanon nga bahin, basa ampo sa pulong sa Ginoo. Kung doon na may giharian ang imong kasing-kasing sa mga kadautan, ampo ug duol sa Dios. Ilhasya nga imong Dios ug manluluwas. Ilhasya nga imong Ginoo sa imong kinabuhi. Kaysa imong pagkinabuhi, adunay kahayag. Kung sa dihang naa si Kristo sa imong kinabuhi, you will not walk anymore into darkness. You will be in the light of God. Pangitaa si Kristo sa imong kinabuhi, basa Biblia ingon ana kay importante ang pagpamalandong o pagbasa sa Biblia tungod kay una naa diha makita nimo ang kamatuoran. Ug naa diha makita nimo nga si Kristo ang kamatuoran. Ug katapusan diha ato makita nga adunay kaluwasan na atong maangkon diha sa atong Jesucristo. Kung nakita man o asa ka man, dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Alagari siya, simbahan siya. Aron nga magamit nato ang pagpasidungog ug padayon nga pag-alagad sa Ginoo. Kita niluwas. Kita ikaw maluwas. Makaangkon ug kinabuhing walay katapusan. Siging harian sa Ginoo sa imong pag-ila ug pagduol sa Kaniya. Niluwas, giluwas ka. Digiyahan ka. Ug dili na ikaw sama pa kaniadto. Pagibag-o ka ang pagpanunglo, pagpamalikas, buhat nga dautan, mabiyaan na nimo sa dihang moabot na si Kristo diha sa imong kinabuhi. Kay siya nagabag-o, kay siya ang balaang espiritu magabag-o, maga-born again, maga-empower sa inyong kalat. Asa ka man karon. Kung sa man yung problema, naama kay problema sa pag-inom sa druga o sa ban pangabutang, biyain. Kaya ang kamatuuran sa pulong sa Ginoo, ana adiha sa gahom sa Dios. Magampo kita. Salamat Ginoong Hesus sa imong mga pulong. Pamalandungan ako karon ni imong mga pulong, ako kayong tamuron basahon. Kaya aron mabuhi ako ni Ginoo. Salamat sa imong gugma, Lord. Salamat sa imong gahom, salamat sa mga tawo nga namalandong o naminaw karon. Ampingi sila o ilayo sila sa mga kadautan. Kay tanan akong gisalig sa imong gahom. Amen. Bye.